Mga guys, nanata dire. Ano ne? Naabot na kita mga guys. Nga ato ang subayan to atong pinutlan mga guys. Hoy, nahulog man ining dako ing kahoy oh. Nabali naman. So mao na ni siya mga guys. Hello guys. Hello guys. Datugan ng mga guys. Patuha ng trabaho ah. Atong i-compare. Ha? Compare ta na. Mao ni siya mga guys. Mao ni siya dahuna mga guys oh, pero ato ag yung pangitaon ang asag gigikan mga guys. Isuda guys oy. Oy, di man mao lagi ni di guys. Kating lisuda gini mangita tag kanang gahom bitaw mga guys. Kanang imong gahom diyan na nako mga guys. Patay na akong kuluhaan mga guys oh. Naamong gid unta oh. Patay na, patay. So, ngita na dako kay kaay mga guys. Muni siya mga guys oh, namatay man. Oh. Oh, tama mga guys oh. Gitawag og tamba uli mga guys kay oh, yung ana nimo. Oh. Dili nimo ah. Uli mga guys. Nag-ana nimo mga guys, uli. Uli. Meron na siya kanang mga guys pero wala na, patay na. Yung mga guys oh. Nya patay naman. Oh. Ah, kita kana ukab na. Nag-ana nimo mga guys, balik ra na siya. Nya na kagamhanan na siya bunta mga guys. Nya wa naman siya gahom karon.